Tirada na pud tagtamban nga kinilaw nga perting preskuha mga katsuyan. Ato pong tiradahan ning lasado kay nga sinugba nga perting lamia. Tara, padagat na punta. Hey, what's up mga katsuyans? Another day, another vlog na punta. Oy! Balik na punta sa dagat na ni mga katsuyans. E din sa muang probinsya, wa man gyud tay laing matuan. Ay, dagat ron kita padulungan ni. How dili man sa ingon nga dagat ra itong batuan din sa mong probinsya mga katsuyans. Ang ato lang yung ma-afford dagat ra. Mao nang padagat ra ta permi. Ug nga ako mga vlog ba kay murag napuno na manig dagat-dagat oy. Aw hinuon kung si Bite King puro kaon niya ha. Ato puro po dagat. Nampoy kaon nato. Sumaw din sila kung mga kauban karon mga katsuyans. Si Sam og si Ragi og akong uyab samtang nagparumi sa simbahan mga katsuyans ba murag nakaw na huna man ko ngandit na lang kumuuban oy kay basin niya bulubog ang dagat ba nigligo nako oe puning tawhana mao tong naka-decide lang ko mga katsuyans nga muuban na lang ko oy bahalag kita re tighurot silang gipang handa din ha yan lang guta maligo mga katsuyans kaon re tutuon ba lami biyan ang kinilaw basta dagat nagahisgutan na apil na nang sinugba niya banan pagi nagpinakagwapo nga kusinero din ha perting dauga dili pud nato kalimtan ang pag-anda og sausawan sa atong sinugba din hiya mga katsuyans. Utagan na gyud nato nagtuyo nya lamaserns nga bombayons wa na daog na. Wala pa gay na human og timplang kinilaw din na mga katsuyans. Wa na naglaway naman ko oy. Murag lami na magigay ikaw kinilaw ang panahon na mga katsuyans pero kinahanglan mi ta magpugong oy. Sige lang mga katsuyans kay ato mangyapon ang habhabon pag-abot dito sa dagat. Ato sa lang nang pasagdan ang pinakagwapo natong kusinero din ha nga iyahan ang timplahan ng kinilaw nga atong dadon didto Unya na pay pinatadtad nga perting paspasa. Ilahan kayo nagpa-impress ni siyang katapad ba. Mao nang kung namoy mga crush mga katsuyans patudlo mo aning tawhana. Luan jud mga ating-ating nga istorya aning tawhana. Pero believe ko aning tawhana mga katsuyans kay magic-magicon raman yang kinilaw oy. Paghuman finished product man largo. Human og timpla din sa kinilaw mga katsuyans nagsingabot na din mo mga kaubanan. Naabi gid mga kaubanan mga katsuyans nga always ready gid basta ganig laag-laag na. Samot na ning tawhana perting ready ha gid niya ba. Awang smile Di pud ni magpaulahin ning pinaka-amigo sa kong pares dinhi mga katsuyan si Janice og nag-uban pud siyag isa kaniya kakauban. Sige nato ni malimtan basta ingon ani nagyatong kabuhatan. Ay basta gani ato tas dagat unya nay kaon daog tang tanan. Unya magpakita rin nag Power Rangers moves na atong pinakagwapo nga kauban din ha. Mga mangita na dancer na kukiri pa. Unya lahi po ato mga katsuyans ba. Lahi ra gyud natong smile ba basta may in love ta. Pasagdaan na nato na basta ka in love na ta din ha. Wapo bugay panahon karon mga katsuyans mo nang kondisyon bugay ligo karon og dagat ba kay walay init bitaw nganong mahadlok matag init mura ra batag puti nga itom ra bata dili mo butang gastuan ang mga arte-arte nila dinha nga para mo puti sila hinuon gusto ninyo mo puti mo inyo hapud na pero ako okay na ko aning color nako pero natingala jud ko aning isa dinhi kay ni sayaw ra man sa galit nya mo katawa biya humana ninyo katawa mga katsuyans ni kalit man may abot dinhi as dagat mao to nga wala mi laing choice kay diabot naman mi dinhiya iplastar na to niya itong ipangdala kauna-huna jud ko mga katsuyans ba kung napabay mapas mo aning lakawa nga tanawar go ng rice cooker piting dakua pilan pagi nato nagpan din samtang nagpaabot mo ni sa mga kaubanan din mga katsuyans nangaon sa midaan dili katong luto among gikaon mga katsuyans kundi isnak sa lang kumbaga ba intro pa ni wala nalangan mga katsuyans niabot na mga kaubanan din ug tamang pagwapo lang ta din kay para makita putas kamera ba paghuman ako pagwapo din mga katsuyans nakaunahuna ko nga magtimpla ning Dios unya lamit nagtubig sa dagat ang atoy timpla ni pero konsensya mo ta tong ginahinay na lang nakog timpla din kay basin niya na mga kaubanan na to nga giuhaw na din di makainom na sila kita gyud mangunay og timpla ning Dios mga katsuyans karon kita una makatilaw ba human na nagtimpla mga katsuyans naplastar na sila din